Diha sa Roma, Kapitulo 2, versikulo 6 hangtod sa 7, nagingon, kay gantihan sa Dios ang tagsatagsa sumala sa iyang binuhatan. Ang gantihan rin sa Dios, mga kaigsuonan, dili ang pagtuo lamang, kundili ang binuhatan. Naunsao man na fit alon karon nga pagpanudlo sa itong mga kaigsuonan. Bagsak, di ba? Ikaduha, mga kapatid, kung hindi pa kayo nakapag-subscribe sa aking channel, huwag kalimutang pindutin ang aking subscribe button, like and share para magiging updated kayo sa aking mga videos na ipaparating ko sa inyo araw-araw, mga katotohanan laban sa mga kasinungalingan. Mga kaigsuonan, kini si Brother Romel Cabag. Ang akong channel, mga kaigsuonan, mao ang pagtukbil sa matuoran dias balaang kasulatan base sa mga history o doktrina sa simbahang Katoliko. Dili ingon nakita ron manggiaway, kundili ang paghatag niini o pagpasabot ngadto sa atong mga kaigsuonan, labi na kadtong mga nalubugan sa ilang hunahuna o mga kasing-kasing mahitungod sa pagtulungan sa balaang kasulatan o sa simbahan. ang atong mga kaigsuonan nagsulti o nagsangyaw sila nga tuo lang luwas na, o niya sa mga karon luwas na sila, tuo lang bisag walay buhat, no? Faith alone. Amo man na ila pagturunan. O niya, kung basahon nato ang balang kasulatan, mga kaigsuonan, diha sa Roma, Kapitulo 2, versikulo 6 hangtod sa 7, nagingon, kay gantihan sa Dios ang tagsatagsa sumala sa iyang binuhatan. Ang gantihan rin sa Dios, mga kaigsuonan, dili ang pagtuo lamang, kundili ang binuhatan. Naunsao man na fit alon karon nga pagpanudlo sa itong mga kaigsuonan. Bagsak, di ba? Ikaduha, ang sugo sa itong Ginoo, nag-ingon siya, panglakaw kamo sa tibok kalibutan, o bunyagi o tudloy sila sa gitulugan ninyo, o bunyagi sila sa ngalan, samahan, sa anak o sa Espiritu Santo. Ang tudlo niya na ang pagbuhat, panglakaw kamo, o niya bunyagi, niya tudlo eh. Kaya na pa yung magbunyagi, tudlo eh. Buhat mo na siya. O niya, kanang pagpamunyag nila, hindi na buhat. Buhat mo na siya. O niya, kung saan mapagturuan nga faith alone, ana nila, asa man na ito ilugar ang ilang pagturuan nga faith alone. Nga, bunyag, buhat mo na bunyag. Niya, mamunyag mo na sila. Kung sa ato pa, way labot at kaluwasan ilang bunyag. Sa ato pa, pwede rin lang di mamunyag kay faith alone raman. Yung niya, kanang bunyag kay buhat na na. Di ba? Kinanglan nga, ato kinang banabanahon, ato kinang timbang-timbangon, ato na siyang mamalandungan eksoon. Ikaduhang punto, mga kaigsuonan, kung mutuo lang ka, walay buhat, asa man ka nakahibalo nga mutuo lang ka o walay buhat. Faith alone lang. Siyempre, tungod kaya ka ba sa balang sulatan? Unya ka ng pagbasa sa balang sulatan, unsa din na? Dili na buhat. Buhat mo na. Alang-alang nakatuo ka kay wa ka magbasa ng Biblia. Siyempre, nito ka kay nagbasa ka ng Biblia. Unya ka ng pagbasa ng Biblia, dili na nabuhat. Dili na mayong buhat. At mauna nga, hungaw. Hungaw ang ilahang argumento o ilang doktrina, mga kaigsuonan. Unsa ba? Dire sa Galacia, Kapitulo 5, versikulo 6, ang ingon, ang importante, mao ang pagtuo nga nagbuhat pinaagi sa gugma. Tiyaw mo na. Ang importante rin kuno, o ang importante rin kuno, mga kaigsuonan, kadtong pagtuo nga nagbuhat pinaagi sa gugma. Asa naman ang faith alone, ani? Di ba? Asa man ang faith alone, ani? Tes, mayong hapon, no? May hapon ni sister. So, muna mga kaigsuonan nga ang argumento sa tuigsuon at mga kaigsuonan ng ilang doktrina, kungaw. Kaya ang balaang kasulatan, wa magtudlog faith alone, kundi ang importante, matod pa ni San Pablo sa Galacia 5:6, ang importante, mao ang pagtuo nga nagbuhat pinagis gugma. So kanang pagtuo lang di na importante.
Kaya nagsangyaw pagtulang walay buhat, di na importante. Kaya ang importante ay kadtong pagtuo nga nagbuhat pinaagis gugma. Mo na isulti ni San Pablo. Di ba? So hungaw. Unsa ba? Sa San Mateo Kapitulo 7 versikulo 26 nagingon, apan ang tanan nga nakadungog sa akong gisulti og dili magtuman niini mahisama sa usa ka balay nga nagtukod sa bala sa baybayon inig abot unya sa dakong unos mahanaw kini. So katuli ko nung dili magtuman nya kanang pagtuman mga kaisunan kay buhat na. Alang-alang magtuo lang kanya way pagtuman. Way buhat unyang gingon sa barang sulatan matulog sa San Mateo kadtumang nagtuman. Mura ba kana ba kanang maingon ka nga faith alone la? Mura ba kana bang naghangad sa kapayas nga hinog? Nagsige lang kag patungo dito nahulat kag mahulog ang kapayas nga hinog. Kay nagtuo kag mahulog usa pa ka makakaon. Karon kay gitabangan maglanggam nahurot na lang ang kapayas wa pa ka makakaon. Kay ngano man tama na kas pagtuo wa makay buhat. Di ba? Mo na resulta. Gusto ka mo kaon sa manggang hinog, pero wa nimo kuhita. Naghangad-hangad ra ka kay nagtuo kang mahulog. Pero wa kay gibuhat na imo ang kuhiton. Unsa man pagkakaon nimo nga naunhan makalanggam? Di na himo na hinuong kang alkansi. Mo na nga ang pagturuan nga faith alone, alkansi na. No? Alkansi ng pagturuan nga faith alone, no? Mo na siya kisunan. Unsa pa? Nangingon dire sa San Marcos Kapitulo 16 versikulo 16 ang motuo magpabunyag maluwas apan ang dili silutan. Na pagtuog bunyag ang pangutana kanang bunyag unsa man na di na buhat ang bunyag buhat na di ba di maduha man na diha di maingon nila datarawa Brad basta motuo lang leka maluwas ka unya kila may bunyag imon lang salangan ang bunyag na may gingon nga bunyag unya ang bunyag ipagtuo man na buhat man na diya magkasunan naputol ang ila kulang ang ilang pagtuo kaya magbunyag sila nga tuo lang nya kanang pagbuhat kanang pagtuslo-tuslo ning nas tubig kanang ilang pag lumos-lumos nas tubig sa ilang mga binunyagan dili na buhat pa na muna mag-uban yun ang pagtuo buhat dili kay faith alone lang muna nga ng faith alone hungaw og kulang no dili importante matod pa rin San Pablo unsa ba diya sa San Mateo Kapitulo 7 versikulo 21 nangingon dili ang tanan nga nagtawag kana kog Ginoo dili tanan nagtawag kana kog Ginoo makadangat sa gingharian sa langit. Yes, tinuod na. Unsaon nimo pagka dangat sa gingharian sa langit nga sugo tuog buhat man. Unya kung pagtuoy mo, dili ka makaadto sa gingharian sa langit. Mo nag-ingnan na San Mateo nga dili tanan makaadto sa gingharian sa langit. Kay ngano man, ang imong doktrina pagturunan, wala magsumikat sa pagturunan sa mga apostoles nga gikan ni Ginoong Hesukristo. Ngano man, himo lang og tawo nga ilang founder nga nagsumikat sa protestante sa tuig 1517 nga ang ilang amahan mao si Martin Luther. Unay klaro mga kaigsuonan. Unsa pa? Diri sa San Juan Kapitulo 14, gisigutan na ganina, versikulo 15, kung nahigog makamukan ako, tumana ang akong mga sugo. So, naagya pa yung buhat kapag tuman sa sugo, ang sugo ipatuman. Kunya kaya pag suman sugo, dili na siya buhat. Buhat mo na siya. Di ba? Sunod, kining na sa Pilipos, Kapitulo 2, versikulo 12, padayon kamo pagpaningkamot, uban sa kahadlok. Padayon na pagpaningkamot, uban sa kahadlok. Unya, ang uban kay luwas naman. Na sa pagkaluwas nga, kung maluwas na ka, di, so may muhang paningkamutan nga naluwas naman ka. Nga mga niluwas tuwa sa langit. Unya, maningkamot pa rin ka. Pero ang giingon diyan ni San Pablo, sa Pilipos 2:12, padayon kamo sa pagpaningkamot, uban sa kahadlok. Mao na siya makikita. Unsa ba? Diri sa unang Korinto, Kapitulo 9, versikulo 27. Nangingon, gimanso ko ang akong lawas binagi sa mga sumbag o gipantong ko gini aron dili ako isalikway human ako mag-awhag sa uban. So, tiyaw mo na si San Pablo, gimanso niya yung lawas binagi sa sumbag.
Kato pa, si San Pablo, doon na gibuhat pagmanso siya kagulingon. Unya, wala mingon San Pablo, katuo lang ko, luwas na ko. No, wala siya mingon. Kung dili, gimanso niya ang lawas, pinaagis mga sumbag. Gipanton ko gini, aron dili ako isalikway, kuman ako mag-auhag sa uban. Kanang pagpanton, lihok sa pagbuhat na. Kanang gipanton ni mga gulingon, usa na kalihok sa buhat. Na, usaw man ang faith alone karon. Tuo lang luwas na. Nga wa may buhat. Kinahanglan yun ang buhat kay kana siya. Mao ang pahimong buhi nga pagtuo nimo pinaagis buhat. O ang hukman, dili lang kapagtura, kundi ang imong maayong mga binuhatan. So, mo ni magisungna ng ako ang gamay nga sunod paambit. Dayon, naa pa si Brad Fred, no? Madugang pa si Brad Fred. O niya, among giawag-yapon ang upa, no? Kung doon na may mga pangutana, pwede po musaka din pangutana, willing may mga bag. Kung doon na musaka din pangutana about sa doktrina sa simbang katoliko. Katoliko man o protestante, kung sa pariya, willing may mutubag kung doon na mga pangutana. So, ako isunod si Brad Fred. Bradan, ako lang isunod si Brad Fred. Okay, ako isunod si Brad Fred. Bro. Salamat kayo, Brother Mel. Osbon ako mayong hapon sa tanan. Ang ako topic diatong miagi mga kaigsunan,